karon ang ginaduso sa Department of Agriculture sa Coronadal City. Ngadto sa mga mag-uuma dito, kini aron mas maminosan matud pa ang ilang galastohon sa fertilizer sa mga gagamit og synthetic farming. Ani ang issue? Organic farming, kini karon ang ginaduso sa Department of Agriculture dinhi sa Coronadal City. Pinaagi sa vermibeds, mamahimo ka ng makaproseso o vermiculture, nga mamahimo ng fertilizer sa mga mag-uuma. Para sa Coronadal, noon, na-introduce kid na mo ang pag-practice o organic farming. Tungod niya, aside niya, maayo sa para sa mga yuta, makapa-enrich sa itong soil. Very cheap pa siya para sa mga farmers na ito. Kay barato naman ang organic fertilizer, much more. Sila na mismo ang mag-produce. Ginadili na usab din sa Coronadal ang pagsunog sa mga rice straw sa kahumayan. Kinitungod kay mamahimo kining fertilizer usab alang sa organic farming. Muabot sa 45 días kon 45 days ang kinatibuk ang proseso sa rice straw aron mamahimong fertilizer. Coronadal is very young in organic farming. Bago pa may nag-introduce, and although nga mga past 3 years na, kaya lang hindi siya overnight endeavor kasi ano naman eh, yung mga farmers naton, nasanay sila sa synthetic nga inputs tungod nga murag. Sa una, barato pa man ang mga fertilizer. So karon nga mahal na, naghinahinay na po sila. So karon bali ano pa lang, transition period pa kami. Muabot sa 60% kung 60% sa kinatibok ang populasyon sa Coronadal ang rice farmers. Apan aminado si Maria Emelita Miguel, City Agriculturist sa Coronadal City, nga dili pagayod tanang mga mag-uuma karon sa ilang syudad ang misunod sa organic farming. Tungod kay pipila kanila synthetic farming pa ang ginagamit karon kung gagamit og mga commercial fertilizer nga alang kang Miguel, dugang gastos sa mga mag-uuma. Sa parts ang agriculture, of course, gina-introduce naton ang vermiculture kaning gamit sa wati nga gamiton nila magpa-decompose ang ilang mga agri-waste. So, hindi na sila mapalit. So, later on, they can produce their own fertilizer. Ang organic fertilizer, makapa-improve pa man sa soil texture nato, no? Kung na-observe nato, ang kamanang mga lupa nga walay organic fertilizer, less ang water holding capacity, no? Kanang murag baras-baras gani. Pero kung ang lupa nga ginagamitan naton og organic fertilizer, taas ang water holding capacity. Butang balon, ang yuta, dili siya basta-basta matuyo, no? Kung rich sa organic matter. Ibisita ko ang barangay Namnama, dinhi sa Coronadal City, kung diin dinhi pa lamang aduna na sila'y kapin 500 hektaryas nga rice fields. Si Jerry Nathan Del Rosario, chairman sa Handom Irrigators Association sa barangay Namnama, may angkon nga dili gayud nila gilayon matuman ang 100% paggamit og organic fertilizer sa ilang kahumayan, kinitungod sa dugay nga resulta sa organic kung itandi sa synthetic nga pamaagi. Sa subong aktual, ma'am, naga-organic kami pero under sa 50% lang ang ginagamit namo na organic, 50% man sa synthetic. So, kuan mangod siya, ma'am, kaning ginaingon niya slow release mangod siya sa organic nga ginaingon kontra sa synthetic kay aktual yung mga farmers ron, dili manggugusto nga dili makita dayon ang result sa kuan ba sa ginatawag nga organic fertilizer. So sa synthetic manggod, pag-apply na mo mga 3 to 4 days, makita gundi mo sang epekto. Reklamo usab sa mga residente dito ang irrigasyon sa ilang pananom. So actually, as irrigators kay chairman ko diri sa barangay Namnama, so tanan mi diri, naka-agi namig mga seminar sa mga organic. So naka-come up namin sa mga FFS, na mga klase, no? So ang mga uban diri nga mga membro nako na magi nagagamit ana pero dili pa gyud ingon na totally full organic gyud siya. Padayon karon ang ayuda nga ginahatag sa Department of Agriculture sa Coronadal ngadto sa mga mag-uuma tumong niini ang makatunan sa mga farmers ang paggamit og organic fertilizer gawas sa menos gastos kini dakong tabang usab kini aron mapreserba ang yuta sa kahumayan nga mamahimo pang mas produktibo.